Mga huwes ug empleyado sa Cagayan de Oro Hall of Justice gipahimutang sa mga temporaryong opisina. Mga transaksyon alang sa publiko padayon gihapon. Si Maris Puyo sa report. Taliwa sa sunog sa Cagayan de Oro Hall of Justice, mga opisyal sa korte gisiguro nga padayon ang mga transaksyon. Si Acting Clerk of Court D. Carlo Cabanlas ningon nga gawas sa cancellation sa hearings kagahapon, ang mga opisina nila naglihok bisan pa man sa mga limitasyon sa kakuwang ug lugar. Sa pagkakaron, dunay gipahimuta nga information desk gawas sa Hall of Justice, samtang ang Regional Trial Courts ug Municipal Trial Court in cities anaa sa City Tourism Building sa City Hall Compound. Ang National Prosecution Service dunay gihimong email address o Facebook account diin mahimong mo kontak ang kadtong dunay tuyo. Si City Prosecutor Fidel Macauyag mianunsyo sab nga sugod kagahapon Pebrero 2 ang tanang inquest proceedings sa NBI, PIDEA, HPG, CIDG ug ubang law enforcement agencies ipahigayon sa City Tourism Hall. Giistoryahan sab karon ng pagpangita og lugar nga pwedeng rentahan aron ipahimutang ang tanang branches sa korte samtang nagpadayon ang investigasyon. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.